review tanos, isa din kay Sunday, adin kay mga pagaritan mambus, isa din kay suwaswatan si Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin namin itumutanong barakallahu fika. Sa kasi mga pagaritan ko Islam na yung madin din kaya. Dibayatan ng ariko, karotan taga di Manto, di Madarpa, so mga televiewers, sisang iya Mindanao TV7 na gusto pumamakin sa station sa kaya FM station tano na gusto ka lang kapo lang na pulutan ang kaya programa tano kilampay kira ng kaya panagutaman tano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nga ba tadi maalaw na salasan na Sya'ban, nisfu Sya'ban. Ay mana nisfu Sya'ban na ginanso kaya ko ulan-ulan na Sya'ban. Ginanso masa akia pati tidawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gusto mga sahaba sa isa Jabal Uhud. Sa isa Jabal Uhud. Ginan sumasa amiyay dayron so ayabu ang mawara wadid na pangiyan ang mawara mamana so Abu Bakar. Sabab sa diyang ko to agin isir no Rasulullah ang kawa ay mawara mga sahaba. Naadna ay titigil na yung mawara na siyaki niya Khalid ibn Walid kagi ay ni betul na kampilan Allah amakin data kumitas Saifullah Maslul. Adu mana ayat tinggi na segi ni Hamzah, ay si Hamzah na ini betul na asadullah wa asadu Rasulullah. Arimau Allah wa arimau Rasulullah. Adu mana ayat tinggi na segi ni Ali. Ala bo orang namanya amia titip na katawan tanu kaso mga loks tanu na tama sa piano batale langsung orang mandi. Ay ni supato di beginda. Naman na beginda di. Ay no konda mbek di sokota sama dina. Kayat na kota na suay mo inang bala di mamodi. Dapat ni mga waroro. At yan di so Umar bin Al-Khattab na guni at tugali na naman na tomi ugalin na palayan magma na kay ko tugalin so Umar na niyanik na sa kota palaw na tiulong at Jabal Nur na tiulungan niya na Makkah. Hey! Mga tao sa Makkah. Sa kibubayan niyan na kanwa mabalos si Karumanin. Sa kerubayaan yang nakana may iluswata yan. Natundugo ko na yan sanggay na lang sa Madina kasumar na yung mayan na tugali. Okay, na iya teman-teman din sa mga tindigilan na bitir o Rasulullah ay adib na pengiyan na mawaraw na sa Abu Bakar. Inutup po kawaraw sa Abu Bakar sa mutamas. Kagi ako so katidawa sa Uhud na ini kini ono Rasulullah na tiago niyan sa mga pamamana ang kotwa puro awpanaw. Sumiap na hadir karon na mga sum. Labu gira mga pia society yan. Na mga sumsa. Sana ay makadapo ako na musa nila nga lambo lo ako. Kaya tanong di ko ko Rasulullah kay penuh ara kami. Kati aso titindigan niya, kati aso biya kati tetar. At yan din na kaya mga taban sa mga Muslim na sulangon-langon amang taban niyang tataban na nakinwaw niyang mga Muslim. Ay nga sa butaw no, kumaka dun sa kung di mamana, ada akira nun. Pamada akira nun. So kaya sa butera nun sa ada akira nun, lumiyong tanas sila sa baka ako sila nun mambo. Ay ala sa butera nun, nabura si mama. Sa mga tawa, sa mga kasatiaban, mataban ng mga kasangkapan, narkin. Kalilipatan nila na pagkasentralize po ito. Kamapasado ito na pumbugi-bugi nung nabi. Kulang mo na miyaw-miyaw sa lataro ito. Naguan niya mayla yung mga mushrik. So, kumakadlapor na tulumiyutan na sa kuwan na sumiyo lang sila na kumagdapuro. Pera ko ilan sa mga Muslim na may impas, niya kayo ito na lambong.
na miyawro iran su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ay kumawro iran su Rasulullah na langulang na mga bubugira mga awarawa mga tetegas sa mama ang mga sahabat na palit niya benar ku Rasulullah sa minus na 5 pa. Na ya po doon mablag dan maalin. So katatango nun akaran niya ku Rasulullah na su Abu Bakar. Nagitiga tira niyo sa kaniyambo. Yan ma'enam moro. Ino to, ayang arana ini betul Rasulullah sangkota kawaraw o Abu Bakar na azm. Bahasa to Arab, aina guzaya gumim, azm. Anto na imana azm. Ayang mana azm na kaptigra ko kapakatuna. Ayang mana na yan na miyaki gano'n na yang sirat na tinigri yan. Ya Allah na hindi, agak ada kan belaga Rasulullah. Nanaw ba? Ako ba putuloy sa lima? Ino ako pan makaganat tumido, kami ang putulo na 5 ko. Ino ako pan makababa, kami ang putulo na ayan. Yuti azm. Di ko tayo nandun na dito mura nawanan. Bida ko suka sebara. Mata azm na ito ba kapakatuna. No retreat, no surrender. Never give up. Yuti azm. Sama ito na basta ang Muslim, ang boleh niya na ginawa niya na total Muslim, na kinanglan na dudun so azm. Nag-YouTube yun yung napanagay na nangayaptirunan. Nanti kaya ulo-ulo ito, nisfu Sya'ban. May sugat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa parangisan. Nakiyaspuan. Gudong pitero mga laksang yun ito, nisfu na spo. Kaya mga nagito ko nagiyaspo ito Rasulullah. Kuri kat nagito nagiyaspo ito, okay, na not yet related di nisfu to spo. Ang video ito ba? Nisfu na basaw ito ah. Arab na spo na basaw maranaw. Nah, azm. Wain betul manusia na ayang ngaran yan na azim. Uwi na mituru sa kataroto. Ayang kebtu na mubalaga. Azam. Ayang mana azam na tanto mapantang, tanto matigr, mapakatuna di kawarang. Yuti azam. Ya betul to. Yang sino sa mga ayat ng mga bubuntaw sa tagayan tiro o sa English, no retreat, no surrender. Yung tiga sa butong dalilisku, never give up. Dahil nakapakasangko. Dataro to umyaswa isayya bin tariq ang aqaidul muslimin. Sa gesungiran sa Andalos na ayang katawitan ro na Spain, na ayang katawitan ng mga loks na Espanyol. Na sungiran sa Andalos na ay makaumasiran mga pumula nilan supan di la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah na duminidan ay mga na miulog sadidan suaya makna yan na sabuer ko mga mama dinidan na niran so lansairan atau na ako ta dinidanan ay makna yan na para amay ka ako na di kirapa. Tiga kaya saya bentar ka mana? Tina inulugan na misadadan ka para di ina kuani orang nadadan ka sakni sumun. Kaya inuairan ng nasyon na ten teman yang sulan saya. Na ay matutong na tira na komandara to na asultan. Tira na amamakum adu wa waraakum bahar. So hadapan niyo naribugay na so talikulan niyo na may nabinta di akaluran. Titigyan niyo sa Bulingano. Seperti itu. Titigyan niyo ang Bulingano. Suminano sinalitan ng Buling. Karena gitu no retreat, no surrender. Dito mereka. No retreat, no surrender. Dia terang ada di tiga seminar. Beberapa at nama masul. Kalau orang yang lagu ikan mahu. Mendengar di seminar nggak ditadung perasuat. Ada dia suatu. Tapi yang lawan atau apa nak kita? Nah importante na masuk atraso Allah. Allah's satisfaction is our ultimate goal.
Suka-suka ko na iya pala dumodar. Kenapa ia disusu suata na se? Yes. Sana benar pengakam. Ayan guys, founder Samada movement. Apa guna itu guys kan? Sapula bisa lagun. Akhirnya buat tanggal 1970. Na ayah kaya bangun ako sangka Wildan na 1981. Wildan na Daridaya. Daridaya is not my real name. Anak na Muhammad Manshawi. Ubi na nga diya so umpung anak na mabubuls na Daridaya hibturang bansi Daridaya. Yuti niya suwaya. At so buat ako na magatin ako sa International Assembly na Amerika June 3, 4, 5 na problema na yung isu lang na tikit na dari na gup na ko mga bubulog sa ID kaya man sa iso panak na dari dero ay nakatawid mo pa mo minisu lang na minibitaran sa international na dari daya na yung apa magapalo kapag ng bulan ito ay so dia ko to ay mana niya na mau ulaw-ulaw sa pantagro. Ato na yung masuswa yan. May masuswa. Yang ko to kapakatigro na mintigra ko since 1981. Tama ni man to. Iman to na ika-35. Ika-30 agri mo na nga pwede apa nagugdaman tanong. Nari mo tataman. Alhamdulillah. Kaya sana may sisa ko madudua ko na dari day. So dari day. May labas po. Tama ni man to. Adem na mga membro na pagawa na ko yan. Asala may ako na plano niya kaya nagutik na kaya na mga tanong. Kasi tanong sumibay tanong mga mbo. Ay ba ko kaya membuat diri ka na sang na tira na tidak na managalipan maluto. Maras-ras malanat malenggaw masuk iti irigisan tumuan na tanong dinupan ini. Nah, lagi yang nabatan ako revolusionista na tanan dinupan naguntaman. Tidak betul. Siapa tidak mau tanya patut buat osong taas? Yang kaya pala taman yung mga seminar sampai ya balui. Yang kaya balui na 1 in 4 pengampung. Yung tak pengampung na di ko kumakain na yang na principality. Pengampung na isad mo na kayo, isad na country. Yang mana yang na marunong maganding, dagurug namin bisa. Isa ka teruaw na una yan masyo, bayabaw na balui. Ino mo to materu abalo ini namin bisa. Ino to, ay marang yan namin bisa. Ay kaya boleh niya namin bisa na siyari ganyan na ginawa niya. Sa kanabag kinanglan niya na padiyan kama may sama dua, may tinggulan niya subentuknya. Yuti bantuan yung mana mga ibalui. Bantuan tanong. Oh, berarti na ko na yung may kakilala na may among ako may mga may pukas sa ron. Yung tiban to gano'n na nga balui. Ay nomin bisa. Natanap si mana balui. Mata balui na si mga ginawa ko baluya. Ay mana mata baluya na diimbal sa. Perlu pamatabi ko Allah na kumukumun yan ito na ipulbul ko ba surang tapang. Abangan din baluya bata-bata kaswal. Kumangani ako dato na abangan pakatatana. Hingga besu sudah to kami mana tinggal kanian. Begini no ka. Dia man sa kulot Fatihah. Di ba sa Fatihah? Nakaumangan ko Allah ta'ala na ginawa alhamdulillahi rabbil alamin. Sudah wano bantugan narko Allah akadna no mga kaadan. Bantugan yan to. Ar-Rahmanir-Rahim. Bantugan yang menutup. Maliki Yaumiddin. Bantugan yang menutup. Mapasad na sibuk hauman. Ya Allah skabu ibsim banami nagus kabu ipengni nami satabang. Mapasad itu namu mupengni supengni. Ihdinas siratal mustaqim. Dia taruh tu semua ke mayura. Tapi aku Allah semua ke mayura nak panggil kau. Dai mayura mana semua masuk tu. Sobat mayura.
So, panuwangan mo man ito. Ay, amay na sumagay mo yung orang. Nana, ay, kapag kasukora, bak na ba't ka? Pero may karang na eh. Pero may, ay, may orang. Mabibiyakan mo. Mata na alhamdulillah. Katayaan. May alim mo na nga. Kung na, saan mo di sura? Suban to ganyan na dito na. Ba't pagkan ka mo? Ubang-abang mo, baka subra kami mo na buka. Siya mo dito? At ako na nga nakabantog. So, aban ito bang nakotawa, di nga tarotopan. Ang bubuan ka na, may muli ka tegro. So, aban ito bang nakotawa, pakalpas na ka, na may muli ka buka. So, aban ito bang nakotawa, ko tituban ito ganyan, kung katawa ikaw, na may muli ka munto. Ang bulas ang Allah. Nana, mati ay kuan ko na mo. Na miya ka makusik ka, susub na ko'y malaki ka, kuan ko na eh. Na laman, bunda na kakapar ba eh. Katawan tat na, oh, na, mano mamukelakaan so, hindi naman eh. Taman sa si Ani Masara, na pitero yan, kan natin napatihan na, why di ka di isubeni, na faradu na hindi na sirat al-mustaqim na, iya pipikiran ka na suturuan Allah agama. Nah, gira ya subay na kana sunat na hindi na sirat al-mustaqim na ya pipikiran na mata kekadiyatan ka. Ya Allah nang guna na ang karang sura na matito. Na may kekadiyatan na kana suka pag-apas ka sa lit examination ni berat ka magatingong. Hindi na sirat al-mustaqim na pipikiran ya Allah nang guna na ang karang sura pa sura ng biya. Asara sunat na wajib dengan isubay na. Siya begitu. Tapi ang mga luksang na, di ba may tumagasal sa patihan? Tiyo na ko tayo yung ano, miyara po. Inuro din may pamagasal, kaya mo ta, hindi na saratal mustaqim. Ya Allah nang guna na uang kaming kaulala na matito. Ya Allah nang guna na uang kaso, mga ugat, mga, sa kapakakaso niyang kon dengan kaad ng konsang kaya kung gidaw-gidaw, benda ni gidaw. Itu dia apa magasal. Siapa begitu? Nah. Kita doa Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Terungun Allah hamadani abdi. Biar tugaku uripku. Ar-Rahmanir Rahim. Majadani abdi. Yudiyku uripku. Malik Yaumiddin. Asna alayya abdi. Bantu aku uripku. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Hada baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Yang ay Peter orek pun ko nagi ipakita nami. Na kaya Peter ay nasa dampong ni bugayat mo. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hada li abdi wa li abdi ma sa'al. Yang kaya bil sian narkian, rekang kaya oleh pengko. Nah kaya bil sian nasa dapat menginilin bukan. Ya pasal Quran. Dia mau tahu ya penagut tagut darurat hadis kursi. Sekarang mambo adik mama musian, ubah nama kapu makin bun. Nah diliup pengaboy insyaallah. Namanya dia anak pengusia tamai kong aku mirau ka Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Nah kerang itang insyaallah kan yang pelakaian sumbu. Namanya lagi nuna taruh. Nah haram banget nih ibu benda-benda insyaallah. Maga tos gibuat tawa merengarngan gumirau Alhamdulillahi Rabbil Alamin apa yang disebut. Ada mana isap pengusia? Kaya ako manatino ba kung benar rapi dua? Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Ya harap kaya nak terus Allah nas kadon kamaran ikaon. Ano to? May dusa sa ito. Dusa kami mo dia hadis to. Mana asal itu ada mata pernah naiskan kamaran. Saksi Allah apa yang aku sekarang saudara-saudara. So apa ngusiat na obang ka pagandastimitas mo Allah alaysa kamithlihi shay. Ape kapagengge na kau na ke konin. Terus begini. Siapa dia tu? Apa yang kamu Allah sebutnya? Antara iyo kita apa mami? Ayaw kitian na pagaliran ng bentuk ng kasu Allah.
Mapasad na silawatan aso Muhammad na go upo mga. Upo na mo mga mikenduri na gumirot ay panganikasan lagi. Mga alim panganikasan oster panganikasan. Nagkaya tayo mga pala natin amin amin ya Allah pengina mereka pangaldo na buga. Kemudian dek tatara kosok apa nih? Jadi yang punya makna bagi pengakuan tahu kan no? Oh, apa ya diri suami ini apa historiana? Iya nih kawan. Ada apa ya? Anda atau naik wadi mapia sokap se. Budok tu apa pamamang ni? Apa pengenangan na? Yang mana ni yang ada nak bentuk insyaallah. Abantukan aku keparona sehadatkan. Alhamdulillah wa syukru lak. Nasyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak. Nasyhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Sama nak apa sadutu? Nak apa pamang ni? Ya Allah, ya Allah. Emang buat pamang ni yang kau nak sudu made terka? Mengadik pamang ni sulit kadu made. Apa nak apa sekadar diterima na? Panai mangai ibadat tu? Berapa mana yang di pamang ni? Ya Allah, penginakan mereka asakani mabalu ya presidenti sangkaya Pilipinas. Ada apa bukit? Ya biasa pagawan nanti kau geblok ya. Skema presidenti nabi dia malu suka Pilipinas. Siapa dia tu? Ya Allah. Kuasa kongka ya Allah. Antara yang kita di kuasa. Di kuasa lagi digam. Boleh tu? Di kuasa nasu di digam. Sekarang boy ya di negeri bukit nak tidak kaya Allah. Para kuasa kongka ya Allah. Okey, kan orang yang asal di mana? Siapa dia tu? Sudah mana itu kalau yang apa ni ya? Nyata yang apa masa examination itu mana ya? Allah apa sakhumka? Ini saya buat pengen ya Allah beliakum ka maestra ya Allah. Nah apa lagi yang orang kan ada lagi surat. Kita ke maestra. Ya Allah beliakum ka apa ni? Itu yung kitian. Iman to na madok yang ngapon daga dan ako yung sa pagaya mo engineer. Bikirin. Mo to daw mede ni de no mede nya kilala ko niya. Leni mo na ko may istorya no. Alhamdulillah naman tayo na yung pananian ng bubay sa Malaysia. Bilang sa Quran. Na di maghafid, ako hafid. Yan naman ito. Ya kenapa bala sa Allah. Sang mambo na bubu bisa ko dini mga pitugoy na may ako maswadak na riyan mapunja riyan sa Princess Nora Bint Abdurrahman University agyan na ni Dirk na rapang yan naman to University Islam o Kristiyano ka Yahudi University sa dunia na din na rapang na Princess Nora alhamdulillah ikasigan batch na may approbul swata na yan man na yan nakataya si Sigman do sa Pilipinas sa bigiso nila. Apa ngadi itu? Apa kelima? Atake ronanya. Memang dikubur terus atake. Atake ronanya. Ada mga ulama kaya kung mamatay na sumamatay na di sibucara. Ada mga profesional na kaya mamatay na sumamatay na mga alim. Nya change call. Allah. Sangat alhamdulillah semua mata ada taruh. Kawana alim aku nak tahu nak nama alim semua ngomong nama alim semua budaya. Aku mundur dari yang tiga pamang lagi yang tadi salam pun yang tadi itu suisa orang yang kadang aduk desa orang. Tidak makanya derpak nak warna anak adik kupu imam.
Nah ini di mau maju, mati na sampai puluh terkan. Dak pernah maapang ang udah nako nispo so kanak na kay mau nota apo ranau. Yes. Yang betul ya main di mamang ni sadebu apa kita ni menagitip betul sama taman dengan sinayong Buddha. Daraan di nayong Buddha. Hah? Mata nanti na bubuan na pa kamu orang naktor nih. Nah ya, pangaruh na watak na ya. Ibarat itu, dingin ya itu. Nah, benar dingin kan ini mau tadi sini sendiri kau mau naktor nih. Mata kenapa di sini? Nama lu bawa data anak si sendiri kau mau warisan. Ati sih benar agama na suatu akan makan nak. Nani sini sendiri kau mau pipi yang mau sahabat yang sama. Nah udah kebayang nasib mau sahabat yang saya. Adito mo ono Islam so apraga. Pilih ako mga nagasea. Ito mo Islam. Ini soraga na yung mapangarakayan so mga friends sa Facebook na kabatian niya. Ay mapangarakayan na mama na pagkato. Si ama yan, si laki niyan, si bapak yan ang pagari ama yan, si bapak yan ang laki na yan. Opo di bisa pong sa aurat. Ay minus na tibis tiga dapat dapat kataw mama. Tigipsip wala na. Mapangaraw man na yan tibis tiga na sa kataw mama. Sino ang pangaraw mo? Mabito anong nada sulu flight. Na. Sebutan itu. Mamang ni tanong na sulu mo day tertanong. Mamang ni tanaw na sudu mo day tertan. So mama, may ako makabubakar. Tingin na may kapotid na sanga anak. Nga sanga naging nga so basi. May kapotid na tingin na sanga anak na doon mga ilay sa Muriataw. Tingin ko bakar ako na. Tiya pamang ni ka Allah. Pamang ni nak mo. Tingin ko na. Taknay ka. Ya Allah. Alhamdulillah ka wa syukur. Pian na mapasa-pasa itu nenek bambul sa kapangan na kaya rin yan sa mama. Tidak niya apa rumah kau udah. Iya kita ini kok ada pun. Naribat suka pemangni ka. Pemangni na ka na buot ka ada ka pangaruma. Ay pemangni yang ka na maka pangaruma ka sabay yang mala igagaw as salibata. Jadi pemangni na ka wallah. Si Islam na no family planning. Sa Islam ada family planning. Ayat tomo no Islam na family planting. Nawa family planning. Nga ino to, abitero nabi. Pamangaroma kano na sa mga baya mga salibata, mga laigigaw. Kamata na senak na kubay na kipagirtisan ng Quran sa kadagliw sa mga maurya mga umatan. Marito muda, senak na kubay na kipagirtisan ng Quran sa kadagliw mga umatan. Dapat ini mana? Allahu Akbar. Mana kaya pa kayo na marana waya sabut sa family planning na nagiging ta miyada ko ka plakwat siya. Miyada ko ka metros. Madi dia tingin na miso suguta o dura na pagilutan yan napi anda mundur pa na pagkadar pa ako. Nangagawa po mga wing na mga wiging. Minyo man na niyong pagkasusundarar din. Ino to, kaya tingin na kasusuguta. Jadi berarti kok di madilit na matakati mo na yung takadar pa. Abugal nga sa invitation na waya buntali yang na pink, na ya siya buntalo na ya sistrin yung na pink. Na waya buntali yang na light green, na ya sistrin yung na light green. Na ipatay kan na maripat ka. O di kami sa string karuma ka sa mga iya pagalawa na kanot man, wag mo style. Nakatawa niya? Suata na sab kesusunnya nagatas na runjur. Nah, susuk iya inayan na suka inayan. Di ba sana may aroma ko na mapia bubay. Ibarat mibuota kami na usok suro na miuli mapia wata. Ay iya susunin to kapia bubay yung aroma ko. Kita kamay kaya pia susuro na kata sa pia masa sa tinder.
Naubata sa sapi akong betul. Kaya kala na betul. Ubata, nag-isip mo yan ako daw. Makanya nama kasih sifat. Asal, kenapa sah? Miyakapir ako mag-istis pair sa mga nutrition. Ang kaya mo yan ang mga eskwela. Even issue branches. Agi kaya tamo nila ng mga pulisya ko na ko na rin makatutumpok mamugutin ga so kasuso wa ko gatas ko ina naging tititua LT. Kaya mo ina kawya ko. Brilliant, tahu kami yang mengasuhkan. Gini batu-batu sa langit. Nah gitu, biar gitu na ya Allah, peninakan berapa kali aku masa mulia tahu, natagini beadab sa karumannya. Kita nggak nafsupan, ganero to. Ikan dua komen. Wala tuwalli umurana syirarana. Kaya na ito na yung mana nga nangyari ito. Sina bulbegi pangalgung ko mo rin. Apa yan yan na niya pangalgung ko na tayo. Tika na kumbukan na naninduan, nangyari ka tayo yung mana nga, hindi na mata ka rin ko ito. Taray maan mo Allah. Anto na yung bersih mo ano ito? Allahumma walli umurana khiyarana. Ya Allah, ayat tu angkar kami na sumanga pipiar kay simba pedar kami. Wala tuwalli umurana syirarana. Dingkar kami datu asumaratar kay simba pedar kami. Ano mga rekems na lindumur. Lagi anamnya lagi na umurana natin mamu baumur. Yung tak umur na gitu so iba betul kuda tuh na waliul amr. Nanti yang kayak waliul amr tan. Nah ini mga waliul amr na wali umurana. Siapa itu? Waliul amr. Siapa itu? Ika dua ay perhatian lagi yang tahap buro. Tiga. Rabbana ghfir lana dzunubana wa dunuba abaina wa ummahatina. Ang ini semua ano to? Dua dia pendenan. Rabbana ghfir lana dzunubana wa dunuba abaina wa ummahatina. Atau ini jadi matero. Ya Allah, rila anakar kami sumanga dusami. Nagusto mga dusa o mga ama ami, nagusto mga dusa o mga ina ami. Ando perina ng tadusa yang makagusto yung ina ka. Siya ka? Ini labot ko. Siya dito? Ayam ya tiro pa. Ya Allah, rilaan kar kami sumanga dusami. Gurilaan kar kami sumanga dusa o mga ama ami. Gusto mga dusa o mga ina ami. Siapa dia tu? Korek kotor di? Wrong. Ini orang perilaan itu saya maha. Orang perilaan itu saya inasa. Mata wallahi sawa mali mulimud sumanga ulama sabuti. Mali mulimud sira na gunit na dimidi panayaw si Ustaz Salamata si Profesor Normi Suari. Na disiyan pa kau mana tiyan na inom ka na sa kapi. Kau man isa na kwan. Tiyan na tamay kapi niyo, tiyan na nitip. Why? Nyalik kami sa walay ito na initang kami ng nakapiniti. Buang teru ako mga ulama naman isa na mamanggil. Dut na saka tau buo nabi 30 alif. Abay na natulipang ni. Mata na kaya tirang ko Allah palibin na ng pangni. Nakata na dia pengamay ng kaaribat terus. Sekarang ni pumanaw. Ya Allah rilaan kar kami sumanga dusami. Nagusto mga dusa o mga ama ami. Nagusto mga dusa o mga ina ami. Siya kay prila. Yung magsuto prila, basta dito siya. O tayo mawala sa mga dusa, may buyir ka. Inirilarakan din na kayo siya makakakan. Nanti kalau yang si mafia. Ini sudah Rabbana ghfir lana wa liwalidayna. Ini mana tuh? Ya Allah, ridaika minka
usung bala alok sami paling diperilaan. Siapa dia tuh? 3 marginalin kayak 35 tahun. Nah, itu 36 benar saraf. Adik-adik ibu bahasa Arab saya 30 tahun. Terkurang apa enggak? Nah, Sa'an Mani founder, nagu Sa'an the first president, Sa'an Amin Islamic Radio Forum, 551. Kami mga paundirong sa Gaykuan, pangasurgaan wala ba nakakot to. Siya niya board member, Mastur Osman. Ngayon mo yan ang mga magpuda kami sa Marawi. Nah, yang mana nih? Madala mga alamin si sa 1991 ya kami gabon. Ayang apa mga perusahaan amin na aya ni gadi makulsay na abu. O na mga pumamili ka sa mga ngaran na pagkaamaan raka. Kaya ayang ngaran no kakawata na Samin, na ayang ngaran na sa alamin na Abu Samin. Abu Samin. Na yan ay amya ka umar kami po mga na ustad kun. Aminya kaula di surban. Na masa si sumpah na siya pulo abu siya way pasbi. Ha? At itu kira mo tatantangan kana. Kapag maganda ayaw tiro ko sumaran yan, ay na ba tiro? Andari kulsayin maka, tiya to nabis. Baka abu, natin na mamili ako amay. Yan mamili. Andawa, yun na si Abu Juhaim. Abu Juhaim. Ano na Juhaim? Abu na ama o. Abu Juhaim na ama Juhaim. Ano na yung mana Juhaim? May to anaraha. Si ama may to anaraha. Nah, lagi yang mana beli kata? Tira na alim. Kaysa ni Alamin 27. Alamin 27. Eta nang pakan dua kan si lagi Amin dua. Kunin nang guru o kon johan dua. Ay ko tanto nga nang guru ko na bahasa Arab. Tapi kaya nang stosta. Ay ibu worker sa Saudi Arabia. Nah, kunin nang tantuan dua natin na ya Allah. Allahumma qarribna minan nar wa ba'idna ilal jannah. Ila mabusog ng tawa amin. Ini matru ya Allah bakarani-raniya kaminka punaraka. Ya Allah surga lima buku mana tawa amin. Jika ada ini waktu di subi ini main dia ngaton ini orang di tiru ada ganti besar apa di ngubut man sana mau kebal sekarang siapa dia tuh mana kita bola sebutnya mana kenapa entah mau ibarat sana mau pakasing gue nanya temu nak nasab tu ni biasa di kulit ada mana pilihan dua ayat mana dua dia nanti Allahumma innana nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Hadis mana tu? Hadis itu. Allahumma innana nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Tingnan tu ni mana afaf. Ini dia bahasan dua. Tu nanti yang ni mana afaf. Mantannya. Nanti yang lain orang tu di dua. Tidak kayaknya buat yang nak dua. Nanti kan nak dua ni nak dengan pun nanti mana ni. Benda kita dia maaf. Warna afaf nak bawa nak maaf dengan dia. Wajib dia kalau maaf, nama teruan afu. Nama tak afaf, nak kenapa maaf kakak pipi gini mah. So ada sakitan. Allahumma inna nas'alukal huda. Ya Allah nak pengen kami rebasa turuan, wat tuqa aku qadar, wal afaf aku kapipi lagi nama. Kenapa? Wal ghina aku kakak kawasa. Nah, saya itu nanti baiknya tu di dua dia mesti kata di mana afaf. Yang kata enak afu.
Tiyo nga di ko Diga pemangani sa apias ka na di nga ito sa niya. Iga pirat mo ito mulahaba. Iga pirat mulahaba na siya ini Ja'far as-Sadiq. Si Ja'far as-Sadiq na miyang kalala ulama o ahlus sunnah wal jamaah. Ugain na ito mo mga Shia pad ko sa pulo agudua imamiran. Si Ja'far as-Sadiq. For your information na may wadat to. Si Ja'far as-Sadiq na amatan wadat to. Ino to, apo anan Rasulullah na milapis na miyakaw makiki niya Sharif Zain al-Abidin na miyakaw si Sharif Zain al-Abidin na si Potre Diyoso Lasikin awat ta usurutan sa dihor na mimbo wata na sa Sharif Kabunso na gusto Sharif Alawi na miya bumbor na saktan sisila kang ba naman gusto sa sila pero kung nabawa awit dia may mana punggol na ng libro may pag-istorya ko sa pagariyak na yan ayang mana niyan na punggol na kuha libro wa Soy Ka Samranaw Yuti title ayang mana yan na kuha ngayon last month nasak na guest of honor and speaker si Kolunia o Iranon Darpa o Iranon si sa parang Maguindanao na yaman na yan na yan discuss sa mga na mga pantagsa na benar kami na sa kami suporta nila doon ay video no marang na Maguindanao doon ay video no yung mga nabasa doon ay video no apo doon ay marang is not a tribe but a nation in ancient history so marang na naknabay sa katribu ay sa ka-nation sa pangasa niya diya kami sa kamungkol sa kita ko siya puri ito ano na yung mga reason na kata sumranaw na lupayan, sumranaw na taunian, sumranaw na nabasan sumranaw na implement sumranaw na yung mayan na emblem na sign, seal na emblem mo maranaw na sarimano din nagkirip ko sarimano subo sumranaw ana music yan na di makadarada kulintang irami kulintang sa mga bayer tanong na pangabal siya na dapat lagi ka sa natin ka kira na ba kanasan na tinakakan mga sa natin nga natin parang ay doon di tagunan ay doon mamayuan mapay sulilipat na naliliwat ng tasadar gumay katan pinamanakot na punayas mongko sa senas goto mo kenego masusugat na frustration hindi ka na ganyan, ada taragil dengan Arabian. Kaya tanong na niya na sa mga mantago ini. Pwede ko ito? Subhanallah. Allah. Si Ja'far as-Sadiq, niya ka mo na mama. Tumitinig si Ja'far si Gawis Pispania. Tigo mama, alim. Yang ni mamang ni wala diterima Allah subhanahu yang tu nak sebab diningilan dia para sadik nanti mga muda dah sini dia selani ranang kota mama na may ulog kupispan kaya maulog kupispan na alat taon yan na balisin dag sudia paro na kaya kumaulog na pagdapas ko kili uman makapas nanti mga muda dah sini rum siruman ay matang ka dia na petay kabungo niran na kami ang bundok opispan na yang lagi insuala na biro ya Allah tigo dia paray betungan lagi kaya na sumbago pa kay silka ay mga tina to na sumbagin na rin inaumangan mamang nila di ke fokus may iman to na minitaros ka to na ke murha na ko wala ka ke fokus biya biatang to jadi no nga may oroka at pigibunuhan sa na miyaga pas ka wala na tiniman-timan kan na pusuka na yang na tiriman wala kami timan. Siapa dia tu? Dia tu yang mana tu ada? Amin nak pendua tanam, ada ketok nadi tu nadi politik. Amin. Boleh. Tapi aku mengatik sekarang. Aku suka mengatik match. Dia politik. Ini dua ni buku tadi. Ada merek tu di dua dah Ini mana mampu angkat mangang muda di mamang. Mama tidak mangak lemkon. Napi ang kabido ay nang akan dua gumigilota.
Ano man eh, napakabida ko ni Peter o Nabiya, ini kaya, Peter o Nabiya, Peter o Allah. Ini kaya akan de na sore pengkuapa palad na konean, iba aknon, dibugan suppa mga niyan sa taman sa niyan dibuba di man yan. Naya mana na, ay sekarang mo na, tiga alim, kaya burga kami yang burga. Mani pa mamakin, kaya mga guru-guru pinat, sudah katawan kaangkuan, sakay sa inikidi mga anak mga ulama saranaw narongka. Bisa na may ako maana sombay na mata orang mapal na tiga mawa may berkemi. Ya, mata ko lah kaya berkemi na po na. That is my advice. Sekarang di sisi minara, mama sa mga seminara, panang gili ni bayar na mga pangoseta ka na emap tuloy ka na yung kaburgir ka. Wah, karam no di ka no kaburgir. Ate, sunod na nabudi po subuntok na pia kami ay na sukato mo dila dito hay tataw. Tidak tira na di ka dito hay na gumiro kasi na ipangaraka ka. Nah kamu wajib tahu ya dengkanan bida ya demna hadisa sotomiro abunira asyhadu la ilaha illallah nah mana yang kau gnali manian na lawan salam bita misuat kumangan ikut lama na iblis sendiri nah ini mereka ke kau mau bagi dikut kau kayak bida kau bang lagi doang maragi di kanu kudi degana nah saya kayak di puna kami do na gumahan bida no gumahan maraw ya intinya mau nolak mga mahan sa Pilipinas. Nah saya ini kini udah mga guru to mga anak mga ulama. Kata isan namin yang guru-guru na yung ena di ko kelipatan apa mana sini sabula lawi. Ada bisa sabula lawi na saya ini kini era namin mga ulama. Apa yang ngayon na sige Syekh Ahmad Basir. Sige kini Muhammad Saleh Usman, sige Basir Idris bin Dalan, Busu mga pilihan, Sa'adina Abdul Rashid, Ali Usudan, Mukhtar Abidin. Semua anak mga ulama. Sige Hansano, lumanurun. Gusto nga po nila, di nga po na namin ang kauma, ayaw po na binalakan ulit ito, o na, kanabat tindig sa Saudi Arabia ka, tindig ko sa nakawin. Ibarata Jordan. Ano po na yan? Una ko sa Tanawan City. Na adim na may ako siya, taro apitero, ako nasuwan lang ito na mana mama korotibo. Alim. Pero alim sa mutang alibatan. Hari ini buat tira nama para tira. Tenang, asyairah. Mana tira? Siapa dia tu? Para dia kelibat. Saja ini video no mga ulama. Sa agama na ana seniority. Ada tang mayat taman. Ada tang taman oras. Okay. Ayaw mana din na sa agama na seniority. Di ba ana seniority? Ito na ana seniority. Basta miyaw na. Basta kaka. Ito na dalil yan. Pemani ka wallah sarila. Rabbana ghufir lana. Isaw. Rabbana ghufir lana. Wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sa suratul Hasyr. Ya Allah rilai kami gurila ingka sumaka kami mengapa gayami yamiuna barat ya adis kami sama tu na senior sekarang junior na kinanglan na senior ka atau na senior guru suguru ka na teori yan niya kaso akan na yan na pagi petang ka na suguru ka ay ribat na skay korek. Yang diuso sa mana village na ako pagkakasunod na sa na diploma niya na doktor. Nakadoktor pa mo. Na mani sa sumulid na pala na diploma niya. Yes, you are welcome. Bila yes. Yang mga andok sa dito tutuban. Dan diploma nga tinaga. Bapak dikasih itu pakai kinanglan na diploma. Dikinada kayak diploma ko kasi ko rasa minggu ini ada diploma. Dia sedikit pakai. Tama kaya pangisongan sa presidente sa Tabilis. Ato na nga mama at tubilin na. Kaya bapak di siga ba? O ba siya pakasul sudah diploma nanti ada kami mga diploma ada diploma misa oras ito. Kaya ko ikapira nanti na ide yung mga diploma yan. Ini lah. Nasa na nama bipirma. Jadi ko ni pakasul ni sak ni mabipirma. Kasak ni guru. Ya masuk, tapi tadi ibu saya begitu, itu senior.
Yang ada na dua na si Hasan al-Basri na pikir na wajib berkanun mga Muslim. Bilangan gibunan sa suratul Hasr. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah rilaika minka rilaika summa pagari yami yauna marati ya adiskani guding kategu aku poso ami dingkat tegu aku poso ami so pari ita budengki kumia marati ya ini untuk tiru Hasan al-Basri yang mana wajib lagi aso sa suratul Hasr. Sa suratul Hasr na pihatalo bagi semua umat Nabi na paganero na mga muhajir, ikadua na mga ansar, ikatlo na sudin na din dua. Na udi ka mapagsalisa din dua na mga mga Nabi. Seperti itu. Ini may moris ni buku. Si ayat po na walladina ja'u min ba'dihim. Walladina jauh, manipun main lega marani bisa punan ayatan sa suratul Hasr. Mapasad paganera lil fuqara'il muhajirin alladina ukhriju. Mapasadna walladina tabawwa'u ad-dar. Mapasadna walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana. Sama tu dulu untuk mga umat Nabi yang di mga muhajir dan di mga ansar. Seperti itu. Allahu Akbar. Yang Aisyah Nabi Allah Sokan sa Nabi Allah Musa na dinibigtar isu Allah. Kaya kung napilala ka na siya gina niyan sukan Mala'a Arnab atau ni Arnab Rabi. Ngayon nasa gina niya Mala'a Arnab. Yang kita kono mala Arnab, mga buwata buwan niyo kano, lumini yung siramon. Di kuno sa ino kano puli, kinakibubayan namin na penginsan na namin. Di kuno mo sa ito na, kaya makaliw sila, pinapinsan na namin kay suga ko Allah, na tiro ako na so mga Arnab na kinanglan nila, nauranan sila. Kami ang awalura ko na dapat pinuran ni. Na, ya, kung manatanto kami kaya pasangan. Ibu no usah tu Allah. Kaya kung naman ako masadya wal tursinin na tewag yun sa Allah. Yung nakadnang ko, mga Arnab ito, ang mga siya walura kong kuna, na sila nurani, na pamangani sila sa uran. Ibu no Allah, pero ang kakira na doon na lambo walura ko. Hindi kira mo pong kapak ko. Kaya kung naman yung samusa na, kung mano mala Arnab. Tiya mo na, mga buwat ako, niyo kano. Awat na naman ang sukuan. Musa. Kung naman nagdilan suhu makau masuk Musa, tidak nanti na imi anin ka Allah. Tiya mo na, kung maadayang kinan so, maadayang Allah so pang ninyo, baka nabupaguran ni. Na Peter na pagito ko niyan baka nung adong kong panalam walo raguna, tidak ka na pong kapaguran. So kaya nagawa ng mga Arnab na kusiran pamanopak. Adi hindi daw pa yan, besi nga sila na pulalis sila na bubuhiran. Di ko no, Musa, ay katawan ko. Na so tao, so ukaan na so pangani na datarimaan na yung mayan na gulo minus na demo dataruto na sana bakal din ini lupa ini buat tiran Nabi yang Musa di kami mabuya-buya so pangani yan minirampay wallah sa sembul mata kami mga Arnab mga Arabi siapa dia tu nah iya mo na mapasado tadi dari katipak inuranan sila. So kung sumusa na kami asoy ko Allah, yung nayakan na ko, miyaya ko mga anak. Dia gitu loh, wana wano ragu nagu sila ko pagura din ako tayo nuranan sila. Di ko kirang pakawaran ni mata sila mana na mata. Saya kalau duduk siapa dia tu? Mga Arnab tu na kita tahu ya di duduk pa na mga buwata mo saripan oi. Mga ibon oi. Yes, pamana. Ayaw mano to na api
pia anto na di pantag ka wala na pengnya nga sumapia na pia to ni pantag na terima ka amas mo mo wala diska god ni pantag ka bude ka mapia na di dalam apia marata akhir do mo na mapia wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairul lakum adna yang mana ni na marata kan mas sumia di kan marata kan ida mo na tan ni ko ay ari so tadi na mapia begitu diupunan apa gapa tenang ada dengan makwa namanya bertrip ka yen dengan ka raruk ka udi na saya ka sa sopir woman melantap sang to ay kapat ka gena tomo ba ko ni matay ana dulu Allah ana be anak ada dengan makwa ino to ana yang bigir ka wala subro ika dua be ka o makwa nga pag binisar kaps yes. Saya begitu, sama personal experience aku mana? Ya saya nasumnya di dalam namanya pindah sesuatu yang bilang. Jika pun terus mantan nak tiga pindah seni. Isu barang-barang taman sa pamilya, yang maknya. Ini apa isotan yang aku masih gubernur Agium yang maknya terurnen semua udah. Namanya boleh apa senior konsultan. Nah, ayah boleh ayah pengataian ni gubernur Agium senior. Nya kita ko nasang itu as anak ting gubernur para din sebelah Novensu. Nya kasi mga sama konsultan ta sa di pangatero. Kaya bubay ni rak na udah mabinasa ang tapitan dali mo to maswa. Na kami binasa na kanong keswa inore. Sana experience mo na. Skano man la pangarap ko ma. Ay na tomo niya na basta kabay na makuha niya na. Gudukini mo na. Basta akabay ka na pamang niya ng Allah ugain na udi nga makuha na kabay Allah panalamat ka ko Allah umakuha ka na panalamat ka udi nga makuha panalamat ka ko Allah. That is my principle. Kuri ko to ganakan tanong ako tayo paman na umatik na perfect ang tanong kapag isda mo yan at taning ibubuga ko na at taning ibubuga ko na da Islam may nati yang aku na ngay Islam na uga idin na di kalangan ginawa sama kaong ginawa. Hey, mga babay, mga papasangin nga panakat, kira na pengaruman. Gano'n kinewa, ay ito, pakaradian mo ngayon, mga raga. Ito, di ganit ang pakaradian. Di ganit panakat sa pagay na nga, may pagay na umuwar na. Ang tanong kaya kaya pa naman ang dalit manakat sa Tiger. Ano ba yung panakatay sa Tiger? Diyan na nakataon ka, may nakakuligod na to, doon nakatira, napagilot na kao. Hindi matawan na yun, wadat si. Mabubuan na gumodar pa siya, mapasay nga panakat sa lataran. Sakon, sata, wangad, namanggil bukian, namin demora akan, dua pihak katipi. Na bukan wallah sa dusa timbang amya kapatapul en magba akaba al musharrafi. Sakon sa tawa na manggil bukian amya kasabapan sa kagak nakapakatepi ang to dua makang digereya. Na bukan wallah sa pala sa timbang amya kapatapul makanay. Hati-hati ko. Di ka bumugup sa kagak na kay dungko. Nakanatan tumati na mapunwaluman solan sa rumpalan. Abakan na ikuan, tumulit. Kita di kalangan ginawa tingin natin mga sama kang ginawa gitu, siya ka. Nah, samanan na siya butan mo na. Sa kataw mama kesakit, nagyaw ta mama kesakit na tantuk na kadigalan na problema na iya dato. Pamakasama sa inyo mato na presidente. Langwa na mga pamumulong na palayaw na mulong na palayaw dun kaya lebaan so bulunginan ada na mga apyaw kaya utama na tira na inore mga dewa isi alima ya alim suami sudah to na kesakit na ino ka din bulong yun ba nakatawan ka bulong yan sabi nga alim mo to tinatiro ang kaon o dato ay bulungan na susulot na yan pakin dibitar yan kung kau yang bigyan na alinan yan sa yan dibitaran yan na suman dibitar mga pepe ginawa yan yan ding so kung nangis susunod na ka na pagalin na ka na yan kung nabitar na ka na suman dibitar mga pepe ginawa yan hindi mo mga pulisya
Pagubili siya man. Sana mau mani mo makasih singa. Mapi piya ginonian. Na ako ay sa dito. Pagubili siya din. Sebenarnya ako mapi piya ginonian ng paparating na. Datang nuktan. So mga suka yan mga kaiibig. Mayroon keso kayo, wenti dapat na yan, mapitan daw isa gawin na problema na makuha ko na hindi na ay pemayan sa utang. Makaibig. So mga ko politisyan na doon na man. Ayaw manawag pero uso politisyan na tingin na mag-anong man na nga, wanawag gusto yun kami rumada. Kaya ikunin mo rin para doon nga ako, nga may kadang nariyun-yun. So rumah apa untuk di besok nanti na sama na yan na ayon kini Saudi na miyakan ayon kini Saudi din nagkatok ng APP ginawa din agi ako na din no manisa dato din na kaya may nagkatok namin dato din lagi yaw na nga di makataw ginawa na miyakan lagi si maori-ori tanong maori-ori siya. Sisa naman mumiyokit sa kinidaragan. Eko na mga masira na kinidaragan. Na eko na, may kayo sira na puli. Ini kadang-kadang ako na puli na siyo mangira. Tineng nila, iyo na utama man na di mamanwit. Di mamanwit ang utama man. Na, oman makto, ang utabanwit yan. Na, baton niyan, Suraway. Ang makambuhat Suraway. Na umiyak ako na kuha niya nun sumangor sa tampar sa kawanan ko kuha niya ang tawanan gina ni pinaka isa dyan ako mga pinaka mapuro apari ko mga Muslim mananaalim dari day gina naman na piyaso kapila na di mo tao sama to may binas sa sungaran ng mga Muslim puri ko to ang tao ko nga namin ibig tawaro kaya yung mga umangusi ko guru dia tira so sucuti itu ne orang itu distorya cuma ada busu security alim dari day ano ba, mini lang atik na yes, may priority. Tinaway, what tingin mo yung kasi gila na priority mo kay alim director. Sigo mga alim. Tingnan na niyo ang tiro ano yung ito, corona ba pilibutta. Nami na wala kapian yun eh. Ay ni siya na priority ro. Na, may nasunod ako nasungin ako sa private. Siya dito. Na ko di ko pa bili niya kada mga susubukan. Ito. Si Samarawi na yang apa kita usah pilihan city limit na 7 lan, 4 lan, 7 lan. Opo nga bugay sa 5 lan, nagkaskatiar ka sa naman ang mori sulugulan. Kata na tigil 5 lan, adi di ka po, adi di na nakakapitan ka, ino udah ako sukay. O sabi hindi mo. Inaugurumay ang mga pilihan pa rin, nga mga driver sa pilihan. Lagi gitu. Ini siya ni Bati. Konselor Anwar Baraber, nais ka ni Committee on Transportation. Batay, pirati ang nagasubi sa piligap, tinostra di sa mga franchise kami, ang na mapugaspiran. Tiyan na ito, natin nasakay ng mga taong baya, usawati, ang ulima, umadakal ka naman, pero pangumanan ka na ito, para ito. Ini pundro na mata ang wala, na edna kagali di pili ko na, bugay ako na duwati, napakatatanaan ko. O bugay sa sawati, alhamdulillah, bugay sa limonad, alhamdulillah. At tumuon na ka na saan may makaskat sa limonad dito, di sa basang may kaskati. Niya kalau begitu mana kan? Eno Peter Nabi, niya kateo kopet na tungo manusia sa ginonian so kapatay. O pa mga mapipir ka pwede kan dito mga pangalampas sa kapnar. Katawan niyo mga biskadatan. Malik yaumiddin. So Allah na master of the day of judgment. So Allah mo'y manda ko gawi akam bugudala. Na sa oras ito nakabugudala, kung isa na pulkat. Katano kambing sudah terena kambing sa kesiduan niya. Oke, na yang pagkasiduan na sa mga manusia nakasiduan na sirap man ipagkasiduan. Allah pikilay ko mga kambing. Siya buti wala. So mano kami APP budal ka anak pagangian, ay nangkol ko ng tapagangian, nagkaskati nagyapakarante ni budal, ay nung ano to pagangkuna. So mababalik ka mga bedung nga di nga palakan. Ang palakan ka pipian na okay ko lagutan na yung di nga palakan na pigilan ka misis kita.
bangat na kaya sok karena yang duma ke sirsi kita dan apa mau dong dan apa karena apa lagi siapun naga sekalian auto sa kemana mau subhanallah murid Allah gina emang yang sigura dudan wa halal so kentan so panginum tan so masuk surutan mapasat nama maknitan aku Allah na aku tadi mga comments na ko dan ro nah insyaallah na terima Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah doa is the best weapon of all Muslim believers. Best weapon. Doon na una niya nagumaan na doa. Basta, tiga ako na yung manotuan eh. Diyan na makapipiapi sa ginawa niya. Susalin itong bola na baka pagandang pasisarap na. Ay doon ka niya na. Si hindi mandak Allah. Ano ba si hindi mandak i-judge? Nasi ko Allah. Dia buat katuke tailah. Katuke tainian na pagkatanan rekan Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di kali mana kaso ami sadataran. Basta adika pikir salimbut mau baka pagadan pemerintah. Ana maka kuan kan baka pemerintah. Mana nama lapas sokap na. Kia sokas mia gerak-gerak mia tuku-tuku. Mia di. Diga pemerintah nasi kapal pas Allah. Innahu man yal'anillahu faqad la'anahu Allah la'nan kabira. Sadin sa kamurkaan wallah na kaya murkaan wallah sa banak murkaan. Yes. Sana personal experience ako. At na ya benih-benih kita taruh. At na mama adik itu namanya itu kakak biar. Rang. Kena ko ay ibu minti kita. Nah dia kan ipagat to anak mga muda. Kaya pernah niya sarbang lagi itu suka tarimo wallah meminta tapi akan sa malay. Baka surga wallah. Nah niya nasa ragu kada ko pangaruh. Nah ay mga pedak na mga muda. Ay ako tatahiko. Nah ay ako bukan ako. Dia bili pidat na kung may bunda yan ito. Ay ini bunda ito namin penabuyo ko. Susu awal-wala. Nah ini sugat ko anak ko miya suyo ko pagkanan. Nyaro propet na kami asy ko pagkanan niya nagalabi. Nya ko ba na mamanita. Nanti ako mga muda. Ba na mamanita. Nya may basa dapat na mamanita na. Dapat andi tidak ka. Kapira kapan tidak. Tidak na mga muda na mga dito. Luminyo kami. Ani kaya pangaliw na. Ay kapipita to. Alas 3 may ba na ako bugudin. Iya sudah kena yang anak ngain, ini mati dia mata. Tiga na tu may problema. Nila yang arah si kilo. Lain tu. Engat naman natin yang kayak kus napi yang magigum na kau tadi kita minjeno sanitarium na kau. Sekitar tiga natin yan na. Lagi tina mga tanong na ko may polisi na pamanin na kung yung sarili na kialim dito. Karena ano ni pamanin na rahmanin ha. Sumising ako. Tengah situ. Tinada piturin ako na namanya sudah yang kaya ko makapipitan na akin. Tapi ano na ito yung status yan? Tinadimidi pangulugo kay wala niyo na pusa ang akuan. Dahil yung pirang, makinang lang nagkupirang. Matako lang kami na 24 hours. Sumamusuin na ka na, ay sumamusuin na ka na ba sila mga kasa, pamarasulkan sila mo. At na yung mga na, kaya kurkurso na doon, yan na saging. Yan mga ni wata yan. Wata o saging. Sana niya widun, inuit sa wala, ini poskaya ng PPP, ano yan. Dinanip pa magugulun sa'yo. Entero ay yung dami, nandip namin ang siging sa kaniyang na mata na kaya bantuan. Ay bango namin ito, ay buwan na saging mo na datalo ito. Usaga na nga, mama kami ang alala, bangon sasadal mo yung damo, sang kami niyan, sapi ito, ma'am, ini, may putol PPP sa doon. Ayaw ko amin idigiluhin na natin na innahu mayan anillahu faqad la'nahu Allahu la'nan kabir. Dala ko sa mga 10 meter. Kaya na lang ako na bumilampas na minggu sa bumilampas. Basta siya iprendiman da sa tao ko Allah na titumar ko na napaka-ibinang Allah. Uwi, na emang kok syarat na ba ka di pamanita? Hindi ka pa kasinta ka. Hindi ka pa kasinta o pamilya ka. Namiyada ang luta ka pa di magdaba. Yan sa pukan. Ida ba? Murid na Allah. Manita ko Allah ta'ala. Kaya mana na yan? Nagambot ko yung gintan o napangambala ka. Ini diinduhan subuh Rasulullah. Allahumma barik lana Rajab wa Sya'ban. وبلغنا رمضان
Kira na kuwa no surah jim ka saba ni manto. Awa na pengidi tu na kaso duo lagi. Allahumma barik lana Rajab wa Sya'ban. Nah, yang mana teguh sa riwayat anak Fir'aun. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, penghambaratangkar kami Rajab wa Sya'ban, rampain kami ke bulan Ramadan. Yang tak ada Fir'aun. Ya Allah, penghambaratangkar kami sunganin amada dalam Rajab wa Sya'ban, nagu rampain kami ke bulan Ramadan. Sahon saya ibu ni na. Napi amatay ko Rajab, kuli na si Sya'ban. Na ikwenta wala apad ko miya Ramadan. Ati rin ako Allah surah Ramadan yan. Allah, ini wala yan. Nah, dua ni mana? Ni kedua nak alim. Yang tak apa kali nak kadro pa makakegega. Tapi pun dua taruh. Nah, udah katawan kawan namanya bina-bina sanjung terga. Ibarat na usik kama apad ko padegang na langko na digang na kenapiska. Nah, juti itu si betul dawis o gawas. Dawis. O si kama apad ko begutau na mani mantap rakana kepitas. Usi kama apa di koya mo ananian na di bagi sekolah na uman matin sa exam na mapin. Kita tarutok pa man. Napangin ako Allah. Nato na yung magpamangin ka. Ay pamangin ako Allah na sudu o Aisha. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li sya'ni kullah. Ya Allah, mau uya gama mamayandeg sabab ku kana kailimuna pemangnya kurka om pia ingka sukanang wano betadak ya Allah. Ngarang mo to dua. Now sikap man si so dua sakuan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, rampain kami. Ya Allah, penghambaratangkar kami sukawiya gami ku dunia. Nagu penghambaratangka sukawiya gami ku adumana mauri. Uri natali ngomaanak kami sa dunia sumapia. Usalong ana mauri sumapia. Pangadilas sa kaming kakunaraka. Natali man wala na pala mapia. Pero sang na pararata mo tayo panglintak wala. Miya kuwa kamapia. Miya kuwa kamapia. Nasa na pararata ko to kung amakuay mapia na miya ka. Mapia ro kami ako ka sa mapia, ano kami ako ka mapia. Kaya ang no. Ay problema na udah kaya ang na maratap mo to. Udah kaya ang na pipikir na gira na marata. Ibarat sa pamana namya mudamara ka kaya ang taon. Yang mana ni na marata ang tamya ko ka mapia. Kaya bu abada ang tamya ko ka mapia na tiadong bakaran. Yubu barang ini. Yes. Ya sukai karena kayak amai ko dito suka ya. Ada kuasa sukai. Mereka bilang kayak suka yang kaden. Nah kayak kenapa suka ibu lihat. Nah ibu terima dulu. Kamu ayat na kuan mana? Penghambarakatan Allah suka ya dia. Beri na penghambarakatan kau Allah. Nah gitu mengabit ya. Ya, kau anu nama tahu kemana mengarata? Yang atuh dengan nabu syukur kayak dekadali kan yang karena penghambarakatan kau Allah, lendun Allah umurka, siapa kau Allah? Ini mengapa pia? Rizki yang kau Allah sama pia. Ibu kira kau Allah cuma dingin kama pia. Tapi sini ngakarang mangu. Yang mana nih kau Allah kemudian ya Allah bukan arakan cuma dingin akan. Adikku raka kerawan tero baik gaya tulis kaya Allah. Tikun Allah bukan leron mengamalkan katakan. Ini kayak komen. Ay tidak mana kamu dita kerawan.
Lagi dah yo. So sama na to. Mga tu dengan aku syukur dengan hayyakallah, Allahu yahfaduk, atalallahu umrak, wa yakingka wallah, lendun wallah umurka, siapa engkau wallah. Adi yang tak kesok orang ka, miang beto itu kakam bawa tak, antuna ngai miang tidak kad maka teks, itu yang membuat pihak itu kad na dukung, antuna ngai ada kamado kosbak, kuat no tu, sini itu apa nak hayyakallah, Allah yahfaduk, ini, orang Allah. Syaban apa saat Ramadan. Ayat 1000 dan yan nasanga may pos sarasa. Sama na to nabun dari manto na ikawalo sa Syaban. Within 22 or 21 days na Ramadan. O maka niatatan. Yung mga niya na dabi do video puluh gabi na Ramadan. Inampay karo, ini mata na pinampay ko. Nah, ini yang katawan na pagano na pumuli na kanang dua bitero akano sa daindu ni ano to na dibirampay ko Ramadan. Na bugan wallah sabada sa tibo nga minirampay ko Ramadan arak sa tiri ma wallah sa Ramadan ya. Allahumma barik lana Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Pero para katutuan niyo naging Sya'ban na ulan-ulan na yung wala kalmot. May nadis po Syaban na i-place taniyang pandupungo ni taniyang mo. Sa may salasa. Now, kaman na, lamisa niya, lamisa na po kayo dali man sa mga listan. Kasi kung gugu listan, no, dahil pungo niya sa niyawan sa katruliw sa ragot. Tiga, ano mo na ikapalagutan ako manakalmot. Kung ito po dali. Mata na, makapundumar ka o kapalagutan. Umagagal na kapadawin ka sumanakan mo, nalikan mo putay. Na uli ka matay na, ito na giswa ka, pagulong ka. Kaya pribulikan itong mga tuwa na yan, pag na ikatalo, lapis na tinan mo mo ustundo. Ikapat lapis na tinabudi di mamrakalok saya. Ika-5 lapis, ika-7 lapis, may matay dilo mga lapis-lapis, nas kabut niya lambot, tira namin ibigay ko mga apod. Di benar, ada, kuri ko to, tama na, ano po ito ka, tama na ibigay ka. Din, saya, apa yang kapiro nga, mga ketaro dia tayo mga otak ka. Ibigay mo bunga. Sama to na, tumo matay ka. Tumo amatay ka. Adi siya baka matay. Di matay. At tantong na maragin na so kapatay, ugay na labi ang masok peet sundi kapatay. Labi ang masok peet sundi kapatay. Kaparatay ang siya. Ikatalo, ikadua reminder sa ano para kapatay. Nagyan mo tayo ni-post-up mag isa iba FP. Itanong purate ang iba yung pakapapatayan na sa ICU. Ini purate iba pakapapatayan na sukadadan na sakit. Pero yung ma-ICU ay man to na mauyag-uyag. Pero yung kadadadan na sakit ay man to na mapipilinom yan. Pero yung ma-ICU minilapas na miyatay. Kaya ba ito? Sama na to na sa nakon yung karsada kasasakit na sa nakon yung karsada kapapatay. Kita na to di pakapuna. Ibaw po na kasakit, magut na ng matay. Na begitu. Kaya ba ito? Natanto na yung mapya. Ay sabiun na ay pakapapatay na lamang tanong. Sama yan napalitan ng pakapapatay. Mga kataw, yung isu di melak ka na din ni na kore ko to. Kore. Ayang pakapapatay na nangobaran niya mo. Subkasakit sa lakaw. Piray keroma iya piani segi to mama subabay. Na ori yan na miya kabagal subabay na emiya tayo sumama. Adi manis sakit. Ada may experience niyo? Yes. Gina, para ka para kita. Ang itawala. Ayang maya na maraya ka kumasaguda na pag-istorya ko kanaw. Bisa gyang na iya iban na mga gilbotan bandingan tanong na tatiang na pinalamatan na kaya mga bae kumpuman sa kaya panagpunta maniran sa kaya pamangon sa mga seminar nagusa kaya daw rubaw nagyang kaya mga nanyan na pagarihan na general manager sa kaya ko ang tatiang na natin newsur kaya sa kabunin natin di ba na radio station iman to nasisip na television
Tatantangan ko man rin ang kay Abasaka, Mindanao. Sabab sa kanya, because Mindanao is the old name of Mindanao. Yan nga Mindanao na, ano po yung rin na Mindanao? Yung rin na Mindanao. Ayan ko na miya soto, isupata ka namin. Ayan ko na miya soto, naguni ko na mabangon sumaskid sa Juan, Simonol, sa tawi-tawi. Abiyan mo niya niya Sharif Sharif Aliudin. Nagyan ko na mabangon na sumimungon sa mga Maranao. Pagulo na niya niya sa butik, dia natun sa butik, dia natun na sa butik. Ako siya niya balindog busa. Kayo na mga masirang na tikuno mga Sharif, minain na ito. Ano po? Di ko na mga lokstan ko, sekretary na ito na ako ito. Ano tanong ko po? Yan doon ako nakaya, ano tanong po? Di ko na ngayon as sekretary na Mindanao. Mana Mindanao na from Ranao. From Ranao. Iyaw na. Ato na, iyaw ni Ranao. Iyaw na Ranao na sumatiting ko mga katatagod sa ito. Sa English na Lake. Nasir kami at yan na Ranao. Natin yun ba Ranao? Sa malayo na Danao. Danao na, na ba Ranao? Natin na guys, kami na yun. Tubig na Ranao. Ini surat to pedigan mampu na ba Mindanao ka ay kana ba Mindanao ka Mindanao. Kana pun sa Danao. Dito Mindanao. Dito na Mindanao. Begitu? Nah, sama ira sudah tak na Mindanao nagtuon na ang los parenthesis na Mindanao. Why? Atay man ko nasa sa upgrade na nga Muslim Mindanao. Kaya malun na kakuha na kasabihin sa bangsa muro na para di ka na inorganisa na arm na actions for reunions in Muslim Mindanao. Action for reunion in Muslim Mindanao. Para di kalipatan ang Muslim Mindanao. That is our real identity. Ang mga tautan mo sa Mindanao, ang mga Muslim tayo. Hindi ako ngayon, babano yung nakagilawa. Saya butir udah matero na. One word is enough for a wise man. Penalamatangos ka, no? Nah, penalamatangos so dumiarpa. At yan nga kadagdag na tanto ang dumiarpa si penalamatangos so di pwede sa television. Iman to mundo na ko saya, di pwede mag-isip mag-istorya na may kadagdag na extra na sa lamatali, kakaka, kajinis ka di buwentayan, maulit kami ka, kaya sa Channel 7. Penalamatang ko so maganda sa radio station na yung malaon, nag-iapagarihan na yan. Bugubog kami yung ginawa niya. Okay, nag-iasubra niya yung dengan mga ginawa niya. Sabab sa mega, nung so kapag iklasyan ko mga galbog, na ayaw nagyara sa inyo na maging ginawa, inadap na sa pinagdarba mo to. Na kayo mga surp sila na miyabang tawa kang panuan tawa ka, ay, dito po nga mga butog na kami. Demo Allah ini pun dulu kaya para tuna mina tamani manto. Nah, miss you pa kami. Sisiap na kung sa kanina, sisiap na ko niyan. Ay nga rin noon, na da kami makamulag sa mga panagmuntaman. Dama dito man isa sa number sa cellphone, sa diyan hindi ka paka-tukaw ang rin maulaw na. Ini pa mangunduro na kang mambo. Ang nabaebo kapag ka sa wasyatak na yan, nagira live. Kaya mo nagira ko na replay niyan sa mga wasyatan sa mga station yan. Ayaw mo na mapong mag-iw. Siruman. Lang ko na mga pipiyataw, sisang kaya mo yan na baluin. Salam rakano lang ako. Nagusalam. O ayaw mo yan na lango na po mag-iw mga televiewers. Nagusalam ko mga babalay niyo solay. Kung ko dari ko pag nauka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.